Nganong naghagit ko nga iwali na? Nganong naghagit ko ipawali na? Ngano man? Sama tas usa ka tawo dato og kabus. Kinahanglan nganong gipamatud-an ako na nga gihagit nako nga ipamatuod na diha sa asamblea. Bisan sa asa nga tigom, bisan sa program. Ngano man aron makuhaan may pagtulunan. Unsay tumong, unsay tuyo aron makatabok sa dagat nga lawom kaayo. Kinondo mo usa ka taong kabus luoy kaayo kahimtang, gitamay pa, gilutos pa, butang-butangan pa, pero pagtabok dako pangliti og lipak ug bagyo apan gitabok niya ang maong katalagman, tagatuhod ra ang tubig. Kamo ganahan mo mutabok og dagat og lawom nga tubig tagatuhod ra? Kung di mo ganahan, hala padayon og ayaw buhata kay di po ko mabugos. Daghang salamat. God bless. Happy anniversary.